prepare for the MASTS Bandurria competition? Kuan ma'am, nag look back yun ka sa akong roots sa dito sa national and nag nag nag-think ko og mga music nga maka-relate ko, then maka nag-look back ko sa ako angon sa past, then manin to na nangita kog song nga ma-fit sa kung unsa may feel na akong maganan sa mga judges, mga based po naman sa criteria. So mo to na among napilian ni Ma'am Caris katong araw ano to? Hating gabi. Hating gabi kay ang kang Walter, Walter matong araw Araw gabi. gabi. Nganong hating gabi ay sa kanang hating gabi is a classical piece or Yes, sa man na ma'am. siya? Classical piece siya, ma'am. Okay, murag kwan mo na siya kaning murag mo na siya ang song sa una for tango murag something nga na. Okay. It was usually played by violin, accompanied by the guitar. So ang among gibuhat ato is amo ang gi-transpose into sa Banduria po. Kaya para ma-fit siya. Like how long ka nag-practice for that competition? Kuan ma'am. Daghan pa mangod kog events after atong nag-audition ko, marag napatoy katong band night, then napatoy Teachers Day celebration, napay sa EDOC po niya Teachers Day celebration niya. Gipanguha ang akong organization sa EDOC sa which is ang Indayog siya tatidara. Indayog. Socio-cultural troupe. Indayog is a social-cultural troupe of College of Education. College of Education. So mo to ma'am, mga after ato tanan ma'am ay marag ako nakasagod ay practice which is marag less than 2 weeks ra jud ma'am. Less than 2 weeks, but at least you have that less than 2 weeks Yes, nga ma'am. nga asa ni nga preparation. Yes, ma'am. Pero nganong pag fourth year pa ka nag-appeal ani nga competition? I mean nag-appeal sa MASTS. Kaya di ba fourth year nakakaroon? Yes ma'am. Kuan ma'am, ang nahitabo mo ma'am kay karon na nag-offer nga competition. So ever since wala pa jud daw ni siya nga competition. Oh, first time di ay to. Timing nga di ay no? Yes ma'am. Pero why of all the events nganong Banduria imuhang napilian nga apilan? Kuan ma'am, na dito man ko marag sa pinakadagan niya sa tanan events nga na mapa-audition ka marag dito man ko marag mas inclined. Like if sa katong sa acoustic guitar katong kay Walter marag feel man gud ako ma'am dagan ba yung mas mayo sa kuha so wala ko ato. Then hunahuna na ako be ang Banduria marag gamay ra man gud mi ga Banduria diri. Then mo rin to gikuha na ako ang kuan gikuha na akong audition I-grab sa nimo ang opportunity nga mas taas imuhang taas ang imuhang chance nga ikaw ang mapilian. Yes, ma'am. Oo. Pero sige, pag abot na dayon sa by the way, congratulations. Thank you, ma'am. Kay you are a member of SIGRA, di ba? Yes, So ma'am. SIGRA was declared the champion. It was actually a unanimous decision from the judges nga kamo gyud ang champion for that Battle of the Band. So si Ken was the keyboardist Yes, ma'am. during that time. Ngano nag-keyboard? Ngano keyboard? kuan ma'am. Pero it's more on guitar ang imuha, di ba? Kanang Yes, ingana. Nganong keyboard? Wala gamay ra mo gamay ra mo ang keyboardista dira sa SEMU dahil nangita man I silang see. Walter. Okay. Si Walter man po nangita gud ang mga keyboard sa moto. Iya akong gi-invite. So ga-play gid ka og keyboard ever since or Yes sa ma'am. band? Sa band? Kuan ma'am, akong first experience sa keyboard is atong elementary ko grade 5 to grade 6 na ipaskwela ko ni mama og piano, classical piano. Then muna to ang mga gateway po dahil ako para makasud ko sa special program in the arts. Then, Okay. Kisa nagpili anong special program? Ako ra ma'am. Just because mao imuhang na murag mo imong nadak-an nga you're into music. Kamo ba tanan sa family into music? No ma'am. Kuan lang. Ikaw lang? Sa akong family jud kay ako ra. Ay ikaw lang. So unsa di ay sige wait lang ha.